Konnichiwa minasan, o genki desu ka? Welcome sa akong advanced course niining akong channel, Hinapon Tabay. Niining lisona atong tukion ang causative passive form o saserareru conjugation sa mga Japanese verbs nga gamiton pag-ekspresar og napugos og buhat. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Ang causative passive form sa mga verbs kay giilapod isip ang saserareru form. Tinuod makabawog og dila. Kombinasyon kini sa causative ug passive forms o gamiton kini sa mga sentence nga adunay pattern nga ako napugos og buhat kontra gusto ug naangin ko, o si X napugos ni Y og buhat og usa ka butang kontra gusto. Ang causi napugos sa causer og buhat og usa ka butang. Kung makakuha kag active sentence sama niini, si Y namugos ni X og buhat, kinahanglan imong balihon ang sentence ngadto sa si X napugos ni Y aron magamit nato ang causative passive conjugation. Di ay mga ehemplo sa mga causative passive sentences. Ang mga bata gipugos sa ilang inahan og pakaon og utan. Ang pasyente pugson sa nurse pagtumar og tambal. Mapugos kag bayad og buhis sa gobyerno. Aduna tay causi ang napugos og buhat isip subject o topic sa sentence ug mogamit ta sa particle wa kung anaa kini sa main clause o ga kung anaa kini sa subordinate clause. Ang causer kung anaa mokuha sa particle ni ug ang direct object kung anaa mokuha sa naandan nga direct object particle wo. Ani ay dugang ehemplo. Ang mga atleta gipadagan sa coach. Akong mga amigo mapugos og tambong sa party. Gipahuwat ko og 3 ka oras. Niining mga sentensa aduna tay causi apan ang pirmiro ray adunay causer. Ang uban wa. Karon atong tutukan unsaon paghimo sa causative passive conjugation sa mga verbs. Para sa mga category 1 o root dropping verbs, pangalitan taberu, mukaon. Taktakon ang ru ug pulihan og saserareru. Bali ang taberu mukaon mahimong tabe saserareru, mapugos og kaon. Ang bag-ong saserareru verb kay usa ka root dropping verb ug pwede makonjugate sama sa ordinaryong root dropping verb. Makonjugate kini ngadto sa basic 10 sa plain ug formal forms, affirmatibo ug negatibo, sa non-past ug past nga conjugations ug uban pa. Tabe saserareru og tabe saseraremas, mapugos og kaon. Tabe saserareta og tabe saseraremashita, napugos og kaon. Tabe saserarenai og tabe saseraremasen, di mapugos og kaon. Tabe saserarenakatta og tabe saseraremasen deshita, wa napugos og kaon. Ang te form kay tabe saserarete ug ang conjunctive form kay tabe saserare. Gikan niining mga basic nga konjugasyon pwede nimo silang ikombinar sa ubang mga conjugations nga imo nang nakatunan sama sa paghuman, sa di pa, permiso, pagdili ug uban pa. Para sa mga last hiragana changing verbs o category 2 verbs, kini ang siyam ka klase nga ending. Kugusu, bumunu, rutsu ug u. Kini sila mausab ngadto sa A series. Kagasa, bamana, rata ug wa. Ug kabitan kini og serareru. Adunay ikaduhang paagi pagbuhat sa causative passive ug mao kini kasagaran gamiton sa istoryahanay. Kini ang pagkabit sa sareru. Apan ang sareru di magamit sa mga su-ending verbs. Bali kung su-ending gani ang verb, serareru ray pwede gamiton. Ang bag-ong verb maporma sa pagkabit og serareru og sareru kay mga root dropping verbs pod. Pangalitan ang kaku musuwat. Usbon ang ku-ending ngadto sa A series ka ug ikabit ang serareru. Bali ang kaku mahimong kakaserareru. Mapugos og suwat. Ug sa ikaduhang paagi, pagdungag og sareru. Ang kaku mahimong kakasareru.
parehas og meaning, mapugos og suwat. Ug ingon ani pag-conjugate sa kakaserareru ngadto sa basic 10. Kakaserareru og kakaseraremas, mapugos og suwat. Kakaserareta og kakaseraremashita, napugos og suwat. Kakaserarenay og kakaseraremasen, di mapugos og suwat. Kakaserarenakatta og kakaseraremasen deshita, wa napugos og suwat. Ang te form kay kakaserarete ug ang conjunctive form kay kakaserare. Sa mga 5 ka common nga irregular verbs, tulo ra ang magamit. Ang suru, kuru, ug iku. Ang aru ug da kay di magamit sa causative passive conjugation. Ang suru mahimong saserareru. Pangalitan, benkyo suru, mutuon. Mahimo kining benkyo saserareru, mapugos og tuon. Ang kuru mahimong kosaserareru ug ang iku mahimong ikaserareru ug samas mga category 2 verbs pwede pod mahimong ikasareru. Kining mga bag-ong verbs nga maporma kay puro mga root-dropping verbs. Atong pirmirong ehemplo, ang mga bata pugson sa ilang inahan og kaon og utanon nga di nila gusto. Ang kosi ang mga bata ug ang koser kay ilang inahan. Ang direct object kay ang utan nga di nila ganahan. Ang mukaon kay taberu ug ang causative passive form pugson mukaon kay tabe sase rareru. Ang tibok sentence sa hinapon kay kodomo tachi wa okasan ni kirai na yasai o tabe sase rareru. Ang kodomo tachi o mga bata mokuha og wa, ang inahan o kasang mokuha og ni, og ang kirai na yasai o utan nga di nila ganahan mokuha sa naandang direct object particle wo. Kodomo tachi wa okasang ni kirai na yasai o tabe saserareru. Ang pasyente gipugos sa nurse pagtumar og tambal. Ang kosi kay ang pasyente, ang koser ang nurse ug ang tambal kay ang direct object. Ang motumar sa hinapon kay parehas sa moinom o nomu. Inig conjugate ngadto sa causative passive past tense plain form mahimo kining nomase rareta. Ug gamit sa ikaduhang paagis pag-conjugate mokuha pod tag nomasareta, napugos og tumar. Sa hinapon, kanja-san wa kangoshi ni kusuri o nomaserareta o kanja-san wa kangoshi ni kusuri o nomasareta. Ang kosi, kanja-san o pasyente, mokuha og wa. Ang koser, kangoshi o nurse, mokuha og ni. Ug ang tambal o kusuri, mokuha sa naandang direct object particle wo. Ang coach mamugos sa mga atleta og dagan kada buntag. Actively worded ang sentence busa para magamit nato ang causative passive conjugation, kinahanglan atong balihon ang sentence ngadto sa ang mga atleta pugson sa coach og padagan kada buntag. Ang mudagan kay hashiru ug ang causative passive formal form kay hashirase raremas. O gamit ang ikaduhang paagis pag-conjugate, mokuha pod tag hashirasaremas. Ang sentence sa hinapon, may asa, senshi tachi wa kochi ni hashiraseraremas. O, may asa, senshi tachi wa kochi ni hashirasaremas. Iya siyang gipahilak. Active sentence kini, busa angay natong balihon og sulti aron magamit nato ang causative passive conjugation ngadto sa siya gipahilak niya. Ang muhilak kay naku ug ang causative passive conjugation past tense formal kay nakaseraremashita. Ug ang sa ikaduha nga paagi kay makakuha tag nakasaremashita. Sa hinapon, kanojo wa kare ni nakaseraremashita o kanojo wa kare ni nakasaremashita. Si mama namugos na kog adto sa eskwelahan. Ato kining balihon ngadto sa gipugos kong mama og paadto sa eskwelahan.
ang moadto kay iku ug ang causative passive plain past tense form niini kay ikaserareta ug ikasareta. Atong hubad sinapon, boku wa haha ni gakko ni ikaserareta o boku wa haha ni gakko ni ikasareta. Gipahuwat kog tuto ka oras. Ang mohuwat kay matsu. Ini-conjugate nga tos causative passive, past tense plain, makakuha tag matase rareta o matasareta. Ang hubad sinapon, boku wa sanjikan de mataserareta o boku wa sanjikan de matasareta. Atong giskutan ganiha nga ang mga causative passive forms murag mga root-dropping verbs ug makakombinar ni silag mga laing modalities o conjugations nga imo nang nakatunan. Mutan-aw tag mga ehemplo. Bisag pahuwaton pa kog tulo ka oras, moadto gihapon ko. Atong verb diri kay kombinasyon sa causative passive ug bisan pa conjugation. Ang mohuwat kay matsu. Inig-conjugate ngadto sa causative passive, kombinasyon sa bisan pa, makakuha tag mataserarete ug sa ikaduhang paagi, matasarete. Pwede nimo ma-review ang pagporma sa bisan pa conjugation sa leksyon 50. Atong sentence sa hinapon, boku wa sanjikan de mataserarete mada ikimasu. Og boku wa sanjikan de matasarete mada ikimasu. Mas maayo kung mapugos kag istorya sa hinapon. Ang atong verb kay kombinasyon sa causative passive ug tambag. Ang mosulti kay hanasu ug inig-conjugate ngadto sa causative passive kombinasyon sa tambag gamit ang tara conjugation, makakuha tag hanasase rare tara. Ma-review nimo ang tara conjugation sa leksyon 62C. Ang hubad ngadto sa hinapon, kimi wa nihongo de hanasaserareta i. Kimi wa nihongo de hanasaserareta i. Wa ko kasuway nga gipugos og painom og serbesa. Atong verb kombinasyon sa causative passive ug eksperyensya. Ang moinom kay nomu ug inig-conjugate ngadto sa causative passive ug eksperyensya sa plain form, makakuha tag nomaserareta kotoganai og nomasareta kotoganai. Pwede nimo reviewon ang conjugation sa eksperyensya ta kotogaaru sa leksyon 54. Atong sentence sa hinapon, boku wa biru wo nomaserareta kotoganai og boku wa biru wo nomasareta kotoganai. Usahay mapugos mig buhat og overtime. Atong verb kay kombinasyon sa causative passive ug usahay nga panghitabo. Ang mobuhat kay suru ug inig-conjugate ngadto sa causative passive ug usahay nga panghitabo, makakuha tag saserareru kotoga aru. Ma-review nimo ang usahay nga panghitabo sa leksyon 55. Ang hubad sinapon, watashi tachi wa zangyou wo saserareru koto ga arimasu. Watashi tachi wa zangyou wo saserareru koto ga arimasu. Dihang gipugos kog pabayad sa tanan, diha ko nakasabot nga nailad ko. Atong verb kay kombinasyon sa causative passive ug sa panahon sa o toki. Ang mobayad kay haraw ug ini-conjugate sa causative passive ug panahon sa, makakuha tag harawase rareta toki ug harawasareta toki. Ma-review nimo ang toki conjugation sa leksyon 61. Ang atong sentence sa hinapon, boku wa zenbu harawaserareta toki ni damasareta to wakatta. Og boku wa zenbu harawasareta toki ni damasareta to wakatta. Ang damasareta o nailad anaa kini sa passive form ug imong ma-review ang passive conjugation sa leksyon 79. So maniining lesona, ang causative passive form gamiton pag-ekspresar nga ako napugos og buhat og butang ug wa ko nalipay.
o adunay tawo nga gipugos kontra gusto og buhat og butang og nadanyo siya. Ang sentence construction pattern kay kosi wa o ga, koser ni saserareru. Usahay ang koser di isulti sa sentence. Pagpormas causative passive form, kung ang verb road wrapping, taktakon ang ru og kabitan og saserareru. Kung category 2 o last hiragana changing verb gani, ang katapusang hiragana mausab ngadto sa A series. Gikan diri adunay duha ka paagi pagporma sa causative passive. Ang pirmiro kay ang pagkabit og serareru. Ang ikaduhang paagi kay ang pagkabit og sareru ug kini ang kasagarang gamiton sa pag-istoryahanay. Apan di ni magamit sa mga so-ending verbs. Sa mga irregular verbs, ang suru mahimong saserareru. Ang kuru mahimong kosaserareru. Ug ang iku mahimong ikaserareru o ikasareru. Tanang mga causative passive forms, mga road wrapping verbs ni sila ug pwede makonjugate kombinasyon sa ubang modalities nga imo nang nakatunan. Ug diri natapos ang atong leksyon bahin sa causative passive form. Otskare sama deshita, gambate kudasai. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpractice adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwas traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka-break time nimo, balik-balik kinig tanaw og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otskare sama deshita.